Marayaldo tabi, manaw na naman po kitang wana ning ka fix t-shirt. Idi na po kita sa kabasi. Palag na kitang rano-rano. Pus-pus kita tabi, tanagidali na paito kitang wana kikim sa tastas. Oops, mabangga ka no, oops. Congrats tabi sa maswerteng na bunot. Maunahan ko na tabi idi sa tastas ta medyo oraryo maorya na sana so orani kaya babalikan ko na sana siya. Gilid na bibi ta mabangga ka. Ani na tabi kita sa tastas na. Arani na tabi kita kakin. Oh. So okay, andito na po tayo. So tamang-tama. Fiesta pala dito. So andito na yung ibibigay nating t-shirt para kay Kim. So baka makapag-Hokage moves tayo dito. Tamang-tama. 2 in 1 na to. Yung nagkakasiyahan na dito ha. Mukhang papasarap na yung inuman. Andito na po tayo. Titingnan po natin kung anong ginagawa ni Kim. Uy, di po na! Fix! Ano sa t-shirt mo? Uy, may nagamata-mata. Oops, bay na ni kan muto-muto na kan. Ta expected ko na talaga kan. Ta di ko man talaga ngamin matatawan kaya pinagi ko ngani sa palabunutan. Ta aram ko iyan kan suporta ninyo ngamin ta puro ko kamo barkada ka pamilya. Kaya salamat sa suporta. Bay sa nata sa outro pag big time na ako ngamin kamo matatawan relax na. Maray kong may mag-sponsor tamo kaya lang maluya man. Kaya pasensya na sa mga di natawan ta talagang amo sa kan sukinaya ng budget. Aba, kabisi pa ni ka di sa pagluto ah. Ano kan luluto mo pa yan, buddy? Kaseryoso mo sa pagluto ah. Kitang kura kung ano kan. Wow, pampulutan. Paksiw pa lang ka di. Aga pwedeng sirigo pa naman ni ka di. Pero di ko na paula yun. Lulog na ako. Tanakamati na akong pagalop. Makisiba na ako hindi. Idi na po akong wana salag. Kaya primero kong inanap. So, plato, kutsara, mintinidor. Amo po kan primerong list one tayo di. Amo po kan importante sa mga kaunan, pistahan. Di tabi kita magparaluya-luya. Shoutout na sana. Amo nang na sa balay. Mumuunan ko na galing panira. Idis na kita sa mga laman-laman para iwas high blood. Iba ng taman kaya carrots para masustansya. Yan, siram. Carrots. Yan. Kayo kaysa na. Taning makabriban sa pa. Ay, bayan na gatong chicharon kawali. Ta, dipisil na kan, high blood kan. Yan, kading buto-buto. Tumalasa ka di. Sumaray ka di. Yan. Purti ka darakilo. Yan. Kaya iba ng taman siyempre kuan. Puro carrots para masustansya. Carrots, patatas, may toppings. Adayo po punan ko na po kan pag surusaldok. O pag yun ta sa ngisi-ngisi. Pero seryoso na po ako ni kan. Ta medyo nagalip-alip na talaga. Kaysa na po kan namoy. Amo po kan mga teknikan sa mga pistahan, kasalan, basta mga karaunan. Kaysa na ngamoy. Importante sa panira. Okay, tara na. Magkana kita. Adi na po ako sa alwas. Tapuro presko. Mura gili. Tapuro presko. Mas mura giti magkan sa alwas. Da nakakikita. Di makikita kan mangungita. Siram. Grabing pag-jackpot ko talaga pag pwede ko ah. Da basang tao kapuerte kabuelo. Ako pa sa nakayakan ko yan. Ikadwang bisita gid ako. Ta medyo nasaki kaya akong nagpaydi mga
Alas 10 din ako. Testingan ta kading buto-buto. Mas mura kay kading buto-buto iwas high blood. Siram kadang medyo makunat. Medyo makunat-kunat. Makunat. Pero pwerte. Lasang-lasa sa pagkamarinate. Masiram kinta. Kadang medyo makunat talaga. Pero kaya ko man ngab-ngaban daw kan makunat. Sirot kan saka. Siram sana. Kaya kan, da kan imposible. Nothing impossible po kikapix. Walang matigas na buto-buto. Kaya ko kan. Siram sana. Inagi-agi sana kan sa istorya ta nganin pwerte kan kaun. Nalibang-libang. Pwerte daw makunat-kunat. Sirot kan. Talaga mo kan mga teknikan. Pag buto-buto, kamutin mo na ta sigurado kan. Tadi mga kayang tiniduron. Diba kan nakatapil. Luminokso ba sa plato. Siram kan mga pangos kapwerte. Soft drinks raw tabi noy. Siram. Wow, may lumpia pa. Tis yung tarugan siya sabing lumpia. Mainit. Mainit masiram. Pwerte. Pwerte. Crispy. Siram. Hinit. Siram. Siram. Burubak-bukan tanah kadita. Badabuton pa kita yung mga tao masupag. Puspusan tanah tabi kadi. Pwerte pagkang palaman. May tinit pa ka na. Kapag yung palaman. Sari-sari. May carrots. Pwerte. Siroton ta. Sirot. Last na. Oops. Oh. Mainit. Tapos na kitang magkaon. Dali-dali po kitang uminalit. Tatibad paugasan pa kita ni Kim. Adi na po kita. Palwas na. Medyo traffic po edita pangurag nakapark. Piot kan agyan. On the way na po kita sa susunod tang tatawan. Gilid-gilid po tabi ka mo. Tamasa abitan ka mo. Adi na tabi so baong gibo na tulay. Medyo di pa nakiklear kading agyan. Malapok-lapok pa. May mga raga. Pero tapos na po siya, kaya nagya na. Kaya hindi na po kita agi. Oops, adi na po kita sa Pandan. Parang na po kitang Santa Cruz. Bata ka din susunod ng tatawan ng kulit. Makita ko t-shirt. Mag-comment man t-shirt. Kaya paunrang ko na tangan, matapos na, matarang na. Hindi na kita. Adi na po kita. Tara. Magpista ako sa tas-tas. Pag-giveaway ko ba ka di? Alam. Siyempre ta. Dakilo po yan sa'yo mo. Super XL kan? Yes. Thank you. Sabi ba yun na? Tulog na mo. Pag-ibig mo na. Ano?